Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Hallelujah, hallelujah. Hi everyone, welcome to this channel, JDC Vlog TV. If you are new of this channel, just click the subscribe button and the notification bell to be updated on my next video. God bless. Okay. Hindi na maklaro sa istorya. So, Psalms 37 verse 7 atuning titulan of Everything has a perfect time. Buto batanig soon nga ang tanang sitwasyon o sa tanan nato ang itinguha dunay insakto nga panahon nga ihatag na sa Dios. Perfect time. So, ang perfect time ato sang meaningan. Completely correct or accurate. Fullness of time. Walay na kulang. Kanang perfect, walay kulang. So, balik ta sa Psalms 37, na iyang gingon, pabutang ang Ginoo mo'y mulihok. Pagulat kaniya uban ng pailog. Kaning pulo nga igsuon, wala na pasabot, magpungko na lang ka. Abi kay na pulo nga paghulat o pabutang, di magsilang lang tagpungko o gano'n sa matagak ng bayabas. Kung ganahan ka magkakaubayabas, imo ginangkwaon, imo sakon. Di kay maghulat ka, Lord, basing maatak ng bayabas para makakaon ko. So, dili na mo literal nga pagsabot ini karon at tutas perfect time. Di ba ang mga prutas adunay perfect time nga mamunga sila? Amen? Doon na po ay perfect time nga muhinog sila. Kung imong kuhaon nga di pa hinog, magkuliot ka. Kasulay ko o kuha di ana sa CR, naman ay buongon dia. Among gi sulayan o kaon, kay medyo nidalam naman. Pero pagkaon na mo, bali na yung asluma. Kay dili pa niya panahon nga kuluhaon. So, naaisaktong panahon nga makuha sila. Ang mga bunga, naaisaktong panahon nga mahinog sila. So, kining perfect time, kung masabtan lang nis mga tao, makaingon gyud kang wow. Kung paabot ka ning perfect time, pero dili ka makapaabot aning perfect time, dili ka makaingon wow. Makaingon gyud kang wow anang aslo? Dili oy. Wa ko'y tawag ni wow aslo. Wala. Pero tamis, wow, tamisa. Kay perfect time man. O diba? So kung perfect time, makawaw ka. Just like sa magluto ka, nya perfect kayo ang timpla. Indot kayo pagkatimpla, so wow, lami ah. Pero kasgan, wag ko niyo nga wow asgara. Wow tabanga. Tama? Wala. Ano man, inahanglan sa perfect. Just like sa mukanta ka. Sa perfect timing. Di ba nindot kayo paminahon kung perfect timing ang pagkanta? No? Pero kung dili timing ang pagkanta, ang gitar na pasanuse ay mong tono to nas lumagiti. Bali lang, gaon na ba? Naulahi ang gitar. So, dili pa yung paminahon. Pero, bisag dili ka mayong tingog, pero na timing imong tono sa gitar, wow timing siya. Nindot sa pamation. No? Wow, murag naluwas ani itong mga batiog tingog. Diba, doon ay panahon sa kinabuhi nga makawaw ta, tungkol kay na timing ang panalangin sa Ginoo na to. Na panahon ba nga? Parang walang-wala na yung ka. And then, naaray, naabot nga panalangin nga timing yun nga ng panahon na wala yung ka. Naka-experience ba tani? Katong naka-experience ani mo isang kamot. Nga naatlan yung nga walang-wala. O ginay panahon na nga nagkinahanglan ka ba? Yung naabot diha yun. O timing siya. Na perfect ang timing. No? Ya kaning perfect timing, mao makawaw ka, kay surprise medyo ni siya. Just like sa birthday. Wala gadahom ang mama nga gi-birthdayhan siya. Gi-surprise siya mga anak. So pag kakita niya nga gi-surprise sa mga anak, so wow, na-feel niya ang kalipay, kaya na-surprise man siya.
So ato ang tunan igsuon, balik ta sa ato ang teksto karon nga maghulat daw ta. So dunay tulo ka butang, 3 things to do to with your timing. Tulo ka butang nga imong buhaton para makabot nimo ang timing sa imong gipangayo. I know nga natay gipangayo matag usa. Kinsa may walay gipangayo diri sa Ginoo? Iisa ang tiil. Awag gyud isang tiil kay puro man ay gipangayo. So unang punto igsoon nga imong buhaton para makabot nimo ang timing. Waiting requires working. Sa Bisaya pa, ang paghulat nagkinahanglan pagbuhat. Now kaning pulungan dili basta ako nang gingon, kang naa kay paabuton ug duna kay hulaton, duna gyud kay buhaton. Waiting requires working. Na dili pwede nga magsigil lang kag pangayo sa Ginoo, unya wa ko kay gibuhat. Mas kapoy ang maghulat nga wala gibuhat. Tinuod? Bitaw maghulat ka ng waiting seed ba? Nya wa kay kuri-kurion? Di ba makaduka? Sira kang gana gapuko ng waiting seed. Wa jud kay kuri-kuri. Abaling duka, kapit ka maumod anang waiting seed. Pero gahulat ka sa waiting seed, sige kag naay cellphone ka, kuri-kuri ka. So dili kapoy. Just like sa mga security, no? Kapoy kayo na magsigi kag hulat og tanos ang salop ang adlaw. Nyawa ka gasigi ra kag tindog. Pangutana pa ng mga security, dako sila sildo. Pero pangutana, di ba kapoy ko no? Ganun magkapoy. Gasigi ra hulat aning tayo tanos ang salop ni adlaw. Pero kita nga gapasingot katong nay mga trabaho makarelate ini. Nga kung sige kang trabaho, wala ang kapoy. Kayo siguro ta nga ang makasulbal sa kapoy kini sige katulog. Dili oy ang makasulbal sa kapoy dili nang sige katulog. Kay kanang sige katulog maanad ka, kapoy hinuon kaayo kung sige na kagkatulog. Isa may kapoy dia, siguro kagkatulog. Waiting requires working. Now si Noah, gingan sa Ginoo Noah, palunupan akong kalibutan. So pagbuhat og arka. Di ba si Noah, samtang gahulat anang lunog, na say gibuhat. Ngano man, mas worth it kung natay gihulat, natay gibuhat, takos ka. Takos ba si Noah kung maghulat lang siya sa ulan sa lunog nga wa panahon ang arka? Dili takos oy. Usa pagkatakos anang ginas Ginoo nga, Noah, pagbuhat yang arka para palunupan ako. Samtang gabuhat sa arka, init kay panahon. Walay ulan, walay itulo nga ulan. Pero gahulat yun siya. So, nag-require ang paghulat o pagbuhat. Na wa pa itong buhatan ni Noah, ang arka, walay may tabo ng ulan. Kaya wa may nahuman. Now, sa ito kong ginabuhi, walay mahitabo sa imong ipangayo o wa kay buhaton. Amen? So, kung nakay ipangayo karon, buhata po ang imong katungdanan. Ayaw pagsigsalig si Ginoo. Naaman ni pulong nga salig sa Ginoo, pero hindi lang po kaniya kung si Lord, ano sa matag ni bayabas? Kuha na. Mukat-kat ka ng bayabas para makuha ni mo. O, di ba? Waiting requires working. Now, naaman tayo pangayo sa Ginoo, kabantay man ta sa storya ni Hana. Si Hana, doon na sa pangayo sa Ginoo makabaton siya anak. Ang pangutana si Hana, gapundor bas balay. Lord, tagay ko anak. Gasigi ra ba siya anak des balay? Wala. Niya ato siya templo. Gasigi siya hilak dito sa templo. Buot pasabot, ang paghulat niya nga nasa anak, giadto niyang templo. Gahilak siya dito sa templo para makabato anak. Di ba work? Na ay gibuhat? Kita. Sa aram tamong hilak, mga bulag ang uyab. Ano ko yung uyab? Uhilak naman tagwa ng silpon, no? Wala kang silpon. Wa kita kahilak sa itong ipangayo. Be, isang kamot niya itong naigipangayo sa Ginoo niya, gilakan ni mo. Wow, naay nang isa. Pero majority, wa gyud mong hilak sa lagi pangayo sa Ginoo. Si Hana paling hinilak, Lord, ano sa mo kumakanak? Work. Nagulat siyang makaanak, pero gahilak.
Kita, kapangayo to tas Ginoo, Lord, pagayo ko ani. Pero hapit na gani maumod anang yang puan. Samtang nagampo siya, ganun ka, Lord, pagayo ko ani. Sigurado no ba nga ihatag si Ginoo kung wa tay sinsiro nga buhaton. Si Hana may sinsiro siyang gibuhat. Lord, di na nagsilbi. Ako ako'y anak, si Pinina nagaganak. Sige kung gisaway ni Pinina. Lord, tagay tao kong anak. Kahilak siya, kibot-kibot yang baba. So waiting requires working. Kung wa kay buhaton, munang maluya ka. Diba? Kung sa imong gampo karon ya wa kay buhaton anak, for sure luyahon ka. Matingala ka, Lord. Ano kaya maguganahan mo simba? Kaya wa man kay gibuhat. Sige lang kang pangayo sa Ginoo, pero wa kay gihimo. Dili pwede gisoon nga sige kang nagapangayo sa Ginoo, pero wala kay gihimo. Ngano man makaluyan ani mo sa imong pag-alagad. Sino nga mangwa sa maluya sinagag 120 ka tuig, wa luya sino wa. Gulang na sila pero wala na luya. Ngano man nasa gibuhat. Ang pagbuhat makawala sa kaluya. So dili rason nga daghan kong gibuhat kung gikapoy ko. Kung mas daghan ka gibuhat, mas apti ka. Pero kung wa kay gibuhat, mas luya ka. Tanawa na walay trabaho sila katulog. Sige lang galuya. Pero sagad, siging katrabaho. Di ba ka nang lawas, presko kayo. Isoon, ayaw girasyon nga daghang kang trabaho, mong naluya ka. Salamat kay daghang trabaho ni abot nimo. Gitagaan kag kaabtik sa Ginoo. Amin na mabata diha. Waiting requires working. Now, wall of Jericho. Ang wall of Jericho, wala ko nahugno nga wala sila gibuhat. Unsa ilang gibuhat para mahugno to? Sige paso-paso. Kapito kadlaw silang kapaso-paso. Ga-work sila, pero gapo na sila, Lord, hugnoan ang Jericho. Doon kapundo sila sa balay. Wala yung Jericho mahugno. Ang ilang gibuhat, kapaso-paso sa sila. Lord, kanus naman ni mahugno. Paso sa amin, Lord. Sige paso-paso, pito kadlaw, hugno. Waiting requires working. Number 2, waiting requires sowing. Kung nakakagipangayo sa Ginoo, pugsi. Minasabta na to. Now, sige kagulat og ani, pero ako kay gitanong. Ang mga naay gitanong, worthy silang magulat. Nagtanong ka og balatong. Di worthy ka nga mamunga, gahulat ka mamunga, nagtanong ka og mais. Worthy ka nga nanay bunga. Pero unsa man ni Lord tagay ko gani. Wa kay gipugas nga isang busa lang kapasig. Sure ka nga ihatag. Dili. Magtanom kag imuha para may-ani ka. Usahay ganahan ta, di ba niyo ang bersikulo diri? Ayaw kasinahin ang uban nga nang pauswagon. Kay sige lang tang tanaw sa uban nga nay-ani. Kung sige kang tanaw sa uban nga nay-ani, tapos ikaw, maong na-discourage ka, wa kay ani, tungkol kay wa kang ipugas. Sila bang nakaani sila? Sila ipugas. Amen? Tanawa ng mga makugihon nga mag-uma. Sige na ani. Ano man? Sige silang ipugas. Kita masinaw na. Grabe siya, parang tubo. Naghanang Malaysia. Sige rin maganda tanaw niya, wa man kay imuhang ipugas. Pupugas ka. O gamay ka kita no, gahulat ka na kong ani, delikado. Madiskurahin ka. No, tulor ka pasi na imong gipugas. Maghulat ka, tulog ka sa ako nga ani. No, tulog ka sa ako dyan yung ani ini. Tulog ko pasi. Napabata niya? Waiting requires sowing. Kung nakakay gihulat, kung ang imong ipayo sa Ginoo pag ihatag, ang pasabot anas Ginoo niyo ng Ginoo pugsi sa ninak. Kinahanglan pa ning pugsa nimo. Usa nimo madawat nimong gipangayo. Og di ka mo pugas na ako na dugay ka makadawat sa imong pangayo. Munang daghang sige gahulat silang pangayo dugay madawat. Naman wa pa mo nila pugsi. So kanay mong gipangayo karon sa timing sa Ginoo nananadaan, gisit up na daan sa Ginoo ang timing nanadaan. Ang problema lang kita. Kaya wala na to pugsi. So kung naay kay gipangayo karon, pugsi na. Amen? Pugsi na. Panghatag na. O kung ni pinakalisod na itong buhato ng pagpugas. Pwede mataganahan ng malakansi. Sige lang paghatag. Sila wala ni hatag-hatag. Ayaw kasinahin ng uban. Number 3.
Waiting requires excitement. Di ba kung magulat ka, excited ka? Pas anang nanguya ba? Dahil, sugta na mo kuray. Yang mo yung punang babae, ako sa una-unaon. Di ba ka na pulong ako una-unaon? Wala excited ka mo. Pero man, kaya wa pa man kabutang insakto nga oras o adlaw. Makarelate ang mga uyaba. For sure, nang uyabo, ang bumunit siya ang sugot. Pero na po yung mga babae nga humo kayo ilong, o pagani yung sige. Grabe. Yes, isugot ti ka. Awa pagani ka, wala nang kinaya, isugot na. Pero ang babae ka na yung ako sana huna-una, ka na by chance. Nya, excited ka mo paabot. Samtang excited kasi ang tubag, sige ka gasok na. Gusta naman ito kung isulti. Naba ito'y unod. Naba ko'y ani ato kung isulti. O, di ba? Excited ka kung walay takna o walay nakasit na time. Ngano ang tao igsoon dili excited? Nga, wabot ang mga panalangin? Kaya giunhan niya ang Ginoo. Gibutangan niya time ang Ginoo. Di ba ang Ginoo timeset? Timeless ang Ginoo. But pasabot, wala nag-agad ang Ginoo's time. Apa ba tadya? Di ba, kapuyon ka, o dili naka-excited, kung nakabalo na kas time? For example, ang time nato is alas 10 ang simba. Alas 9:50, wa pa kakailis. Ano man? Kabalo na magkas time. Pero mayon ta, karong adlaw magsimba ta, usang ra sa pastor, walay oras. Basta karong adlaw magsimba ta. Di ba na mo rin alas 5 rin. Kaya sa kabalo sa oras sa. Pero kabalo kas oras, ay diyan na. Loko sa kundi sa balik. Tanaw sa oras ke, mas naibis ko tayo no. Dugay ko man dito siya. Di ba? Dili ka excited. Ang Diyos, kung nakay pangayon sa Ginoo, wa niya butay kanus sa katubagon. Ibutahan man niya kanus sa katubagon. Sabta na ngayon kag motor. Niyan bang Ginoo nga? Pag-iyon mo nga, Lord, tagay kong motor. Yun na lang Ginoo nga. Pasige ko nga, kuha dito, kuha. Rossi. Niyan bang Ginoo anak? Wala niya butangi. O tayo kanus ato baga. Manong wala niya butangi sa Ginoo? Para excited ka. Ngano nga, dili na tayo excited. Tungod kay ato naman gibutang time. Lord, wala pa lang Lord. Ano sa mga niya Lord? Di ba? Ano man, ato naman gibutang time. Di ba? Kaampo tayo itong niyaging bulan. Pagkakaroon, doon man ang kabulan. Lord, wala pa lagi. Kaya mo naman gibutang og pizza. O kusang bulan na ito bago. For example, nagampo ka. Lord, hinaot mo yan. Desimbre na lang ang cellphone. Pagkabot o Desimbre wala. Ano, ala yung excited. Diba? Kung butangan na na yung pizza, wala yung excited. Pero ang Diyos, salamat kay Ginoo, wala niya butang pizza ang atong pangayo. Ano man, para sigitang excited. Kasabtan man nato. Manang waiting requires excitement. Pero sa lagunan na masulog isda. Kamantay mo na masulog isda. Grabe po na masulog isda. Pag butang sa taga, dito, kuha na ng isda. Wala eh. Pag anak niya, pamasol niya, paano siya, excited siya. Grabe, niliyok-liyok naman ang taga. Siguro nanaguni ko ha. Di ba? Mulat siya. Pero kung pa'y pagutang, nakapay ko ha? Maghulat siya. Samtang maghulat siya, excited kayo siya. Ganay ko ha. Amen? Dapat dili mawala atong excited sa atong ipangayon sa Ginoo. Apa ba tadiya? Ingay mo tapad nga, hapit na na Ano ipangayon? Ano, nagburong ka yung tapad ng burong ka? Nagburong ka. Igsoon, ang atong Diyos, gitawag siya og the God of surprise. Mao, nga kung nakakagipangayo, dili pwede nga mong butang pizza para di ka ma-discourage. Siya ang gitawag og God of surprise. Ganong God of surprise, gisit up niya ang tanan. Wala siya gasit at of time, gisit up niya ang tanan ngayang gihatag nimo. Di ba pag ato sa bukid sa Muraya paghalad ni Isaac, God of surprise yun siya ano man. Tuay karniro dito nga nasangit sa pinit. Yang asa mga karniro anang bukid sa Muraya, wala yung karniro niya
Mingaw kayo ng rapid. Pero ito ay gibutan sa Ginoo dito nga karniro para mo mapulig halad kay ni Isaac. Di ba? God of surprise. Ganun bang i-surprise ka sa Ginoo? Para mapasalamatin ka. Tanawa ra gunang i-birthdayhan wala ka balo, i-surprise. Puno pa pasalamat, salamat kayo dai. Wag yung kumaldahom dai nga imo dai kung birthdayhan dai. Napabata diha? Puno ko pasalamat. Pero imo ganing pabalon ma, i-surprise ti ka ma. Di ka na ma-surprise, imo magpabalo. Kana mag-surprise gani ka, di ka magpabalo. Ang Ginoo, di siya magpabalo kano sa imong tubagon. Kano sa katubagon para ma-surprise ka ining tubag niya. Gusto ang Ginoo nga masyak ka ining tubag. Dili kay ining tubag niya, wala ra kay reaksyon. Ay kana lang diya Lord, gamaya oy. Gusto niya nga pagtubag, hala Lord, di ko katuo nga naabot na ako ni oy. Di ko katuo nga kani paralangina makakaabot ko ani. Shot na ka. Amen. Muna gusto sa Ginoo nga ma-surprise ka. Maong nawala atong excitement tungod kay gitagana natay gisit at nga panahon. Di ba? Dili ta excited sa wali. Ano man, sintag tanaw style. Sus naman ni Mama Pastor, gutom kayo. Tinawan? Asa man si Pastor, ako kitulog kami Lord. Pastor, huwag mo wali. O kasi sintag tanaw style, di wala yung excitement. Dapat na diya? Kanang maigo, hindi masog ko. Gisit up sa Ginoo ang tanan. Gisit up sa Ginoo ang tanan. Now, if dili gani ka kahulat, o mag-una ka sa Ginoo, maluya ka. Just like for example, sa Gatalbanog ba? Isa may nakaging panalbanog? Saranggulas, Tagalog? Diba, sa Libertad, kung magtalbanog, may manawag, may hangin. Hangin ang tawagon. Bantay mo anak. Diba ni hangin? So, samtang nagkuhan, minanihol-tihol, tihol ba? Gapaabot, excited yung hangin maabot. Pero man, kaya tinitalbanog, bulupad man ako na hangin. So, namin makauban dito mga makaranan ko. Dili magkahulat ini hangin, dala, gadagan-dagan yung talbanog. Diya, talbanog yung dalagan. Ano man, para bulupad ko itong talbanog. Giunot ra siya sa talbanog. Dito pa niya. Ano man, may hangin. Nasabta na to. Kanang ikaw gani mag-una, di ka kapaabot sa hangin, maluya ka. That's why daghan ang mga Kristiyano ng naluya. Ano man, dili kahulat sa Ginoo sa ilang ipangayo. Igsuon, hulata ang imong ipangayo para dili ka maluya. Now, mutuo ba mo nga ang hangin makapalupad sa talbanog? Mutuo man dieta. Okay, karon mutuo ba mo ini? Mutuo ba mo nga ang inyong ipangayo ang gamiton sa Ginoo para pagtubag ana ang problema? Ang storm ba, ang hangin? Now, dili mo lupad ang talbanog, kulay hangin. Dili na mo level up siya kung walay hangin. Karon, dili ta tubagon sa Ginoo. Pinaagi sa tong mindset, Lord, mayunta ka nang ipangayo, wala ra gyud mga problema. Na ay problema imo agion. Sa wali sa biyagi Miyerkules, ang suffering dunay benepisyo. Makabenepisyo ka ng suffering. Kaya ang agila bitaw ug ang banog mo ray tinglupad nila ko tingpong bagyo. Dili na kayo sila pakita walay hangin. Ngano man, dili sila kapataas. So, if nakay pangayo, nagulat ka, expect nga dunay problema. Pabalo na ako ni Daran. Pag nakay pangayo, wala pa gihatag karon, kunya ang gihatag noon mga problema, wow, praise God. Tingnan mo sa panahon ka problema. Praise God. Praise God. Praise God. O daghang problema na abot niyo karon, ano man? Pasabot na, nga balabot na imong gipangayo. Kay ang mga problema gipadala una before niya ipadala ang yang hatag. Before natungtong ang arka sa bukid sa Ararat, ang tubig mo'y gadala niya ang lunok paingon dito. Before ihatag sa Ginoo, before makatungtong ka sa gipangayo nimo, nga madawat niya nimo gamiton sa Ginoo ang storm.
Dili man ta excited kung na-store. Kulima man ta. Sige man tagbaso, Lord, ako pagyos, tanang tao, Lord. May pa, wala nang alagad. Kung morning, resulta. O, di wala niya mo itong kipayo. Kaya di man ganahan mo itong store. Mga problema. Napapata diha? Karon, sa last igsoon. Ngano man nga muhulat kita? Ngano man, nakatutulo atong buhaton to? Ngano man, kaya ang Diyos, gitawag siya, the God of all in all. The God of abundance. Ang Diyos sa bungga. Siya ang Diyos sa bungga. Diyos sa pinta. Kabalo tag pinta? Diyos siyang bungga. Kung makahulat gani ka, bungga yun na ang okasyon. Pero di ka makahulat, sige ka okasyon kada adlaw, dili bungga. Now, ngano man gitawag siya og Diyos sa bungga? Kanang pinta gyud ba? Ug siya gyud makahatag pinta igsoon. Dili siya kanang inanay. Di ba kung inanay mag-uol ka? Paira basi ng nagkuan ka, nagpaambit ka og baboy, kanang gaihaw ka og baboy ba? Nya imong gipa rasyon. Di ba kiniluhan? Dayon giutay-utay kag bayad, di ba puno kag kagoon? Usa man bayad sila? Kulang rin. Ngano man wala na tibuok paghatag. Pero kung tibuok paghatag, siya ka wow. Tibuok. Pero, yutay-utay kag bayad, ya, inipaningil nimo, kunyara mo na ito, ang kwarta, pitigulan nimo ulit. Tinood? Krilit na tali. Ano man? Kanang utay-utay lagi, dili ka na Ginoo anak. Kaya magsingitag bagulbol. Tanawa na ng utay-utay ta, yung usay mo bagulbol ta. Kanulol sila lagi nalingan ako wala. Bagulbol na. Ganun magkay-utay-utay ang naan niya. Ganun na utay-utay, ang nadawat nato, wala nato na himo ang tulo. Nga, mulata, nga dunay buhaton, tapos mulata, nga ang Ginoo mo'y mag-sit up, wala ka na. Tapakyas ta. Na akong example sa inyo, ang anong tawag siya o God o pinta ka ng abundant. Di ba, kabantay mo ta sa Red Sea? Pinta, oy. Purot niya glumos ang mga Egyptian. Pinta. Kabantay ka, na pag-abot sa Kamingawan, nagbagulpulay na mga tao nun. We see, sa asa mo na yung makaon. Ipintahan sila kusdak o mga buntog. O mana. Pinta. Kabasa ta? The God of pinta. Siya ang Diyos sa abundansya. Di ba sa Lono? Pinta po. Ulan, 40 kaadlaw, 40 ka. Pinta. God o pinta. Ninibe, 120 ka po. 120,000 katawang naluwas. Nga naman, siya ang God o pinta. Pintahon yun niya. Tapag yun, gipakaon ni Jesus ang 5,000. Tapos, daghan pang nasulod sa bukag. Okay, siya ang God o pinta. Pinta yung kapuso. Apa bata dia? Milagro niya, pinta. Kabantay ka, na si Jesus, si Maria o si Marta nag-uul na kay namatay kuno si Lazaro ilang igsoon. Dahil kulima rin sila, Ginoo, nabago ka diri Ginoo. Dili unta mamatay si Lazaro. Diba? Baling hinilak nilang doha. Pero si Jesus, doha pakaadlaw usak pa niadto sa lugar ilang Maria. Si Jesus, wala siya nagdali, pero dili po siya malit. Ang Diyos, wala nagdali, pero dili po siya malit. He is on time. Amen, napapata niya? Ang atong Diyos, timing kayo ang Diyos na to. Mo timing siya. Ganun man, gusto siya nga pinta. Atong tayo mga si Marta o si Maria, hilak-hilakan si Jesus, gingnan sila ni Jesus. Kuyog ka dito sa luganan. Kuyog ka dito. Asa man dapat kilubong si Lazaro? Ituluan si Jesus. Okay, sige. Daghan kayong tao. Ipinta ni Jesus na naman. Kung niadto siya atong paglalag sulat ni Maria o Marta, wala kayong tao. Kani panahon na daghan na kayong tao. Yun na ito silang Maria ang Ginoo. Baho na narong Ginoo. Kaya pa tamad ka adlaw. Ang mga tao nandito. Sorry. Nangatawa ang mga tao. Okay. Makayo rin sana. Pag yun ni Jesus, Lazaro! Gawas niya! Lazaro, gawas niya pa! Igawas si Lazaro, siyak yung mga tao. Pinta tanan, hinto o sa Ginoo. Ano mo to? Is the God of
timing. JDC family, God bless matag usa kung duna ka rin problema. Praise God kung dunay mga trahedya, mga calamity, mga problema nga niabot nimo. Everything has a perfect time. Hinumdumi ni. Waiting requires working, waiting requires sowing, and waiting requires excitement. Praise God, atong palakpakan atong buhay ka Diyos. God bless. This we have received, the spirit of adoption.